What's up mga pare, naami karon diri sa Monte Maria Phase 2. Padulong mi karon sa SDB kay today kay kuan karon sa SDB kanang dinner for a cause. So mo attend mi no, kauban ako ang former classmate nga si Dale no, namita niyo sa sauna tong mga niagi na ko mga vlog. Napa sa mo likod. O napa mi kauban sa mong likod no, naka-Montero no, sila Iron og sila si Dave no, ako mga schoolmate o classmate diri sa sauna. So mo join ta sa ilahang dinner for a cause karon kay naman tanaw ti dulang basketball pero bulabog man no, kay gigamit man ang gym. So karon dinner for a cause lang atong apilan. Naog ta puta gahit ta. Gwapo pag yun. So kung ma-remember niyo no, na ako i-vlog sa una regarding sa katong seminary life na ko no, part 1 part 2. So paki-check lang sa link below, above no, kadi diri nga side diri. Karon mo balik na pod mi no, mo attend mi kay tanaw na mo kung unsay sinadri, ha? Ana? Ha? Siya mo bayad na, manager. Sa kita rin pinakaunan niya. Bato yung mga early bird, it's the worm, mga early. So, doaw na mo ang dati na ako sa una, no, napasyantod karon rin si Nanay Vicky. Itong tanahon. Uy, Nanay Vicky na rin, kay bagong lutuan rin sa ubos. Ha? Nay! Nay! Nay Vicky? Sos, Nay! Nay, kanino ba ka na? Nanda! Wala ina na eh, baka. Yan. Laina na eh, so eh. Nandun ka, Nay? Nay, si Glenn. Iron. Iron. Isa man eh, ay maka. Tawa-tawa si Ayon. Ako si Iron. Ay! Ayon. Si Dave na, pagkumang ko ni Juni. Tabang ka diha. Pagkumang ko na Juni. Nay, grabe na, hurt ko na iba. Hurt lang ko. Ano, useless, way gamit. Toing. Ha? Siya ka naghagbas na to. Diri. Hagbas oy, kay sakpan mo utang nag-inom mo to sa una mo tong hagbas ta. Yawa man to eh. Dek katong bayad lagi sa una oh. So, si Baton niya. Na mo na biktima mas ito niyo siguro. Dip. Ikaw rin mamayo tayo sa tuwa tanan. Dili bay, iya beauty patok sa bayot. Patok sa bayad. Dako big at ngal sa una. Asa? Ayo eh. Gago mga sabuan tadi. Kan yung libro na diyan sa kuno, lintos Di sa ako galo. permanente halos kada gabi na akong saka. Wait, ano, da kada gabi no, saka kada Saka gabi. na mo. Ngano man sinadya? Kana Lami mo pagkuman. dai ning magpanihapon. Kana magpanihapon ba? Lami kay suy. Peaceful kay da bay. Magpanihapon ba? Unya overlooking kay dito. Wala pa eh. Mo pa nang kawayan sa una dito. Langin man nanang lugar sa tambay sa seminaryo kay kuno una yung gawas go puwas go dito ikika. Lain kay nanang lugar dapat tago na yung kadris laong kay pwede kita unsay gwapo dito. Tingaw po tayo. Kanang inana man ko diya pa ko man imagi nga. Maka-crisis kay ko. Saka ganito ka crisis gare. Corona magina. Feeling kay nako inaron ko tagi ka na sa gawas inani kadugayon yung balik ka ginani. Mitag si Mat Gurgunyo ka. Mas menarik karon napa sila mo crisis ba? Crisis kay na. Sila oh, maana ba tawo? Lami ang lagay. Okay, mana tong isa? Okay mo kini isa, puntiro man gwapo si Nikita ni. Siyempre, ay lang hubuang short. Kede kag purot. So mag-start na ang dinner for a cause no, magbayad big tag 500 each na aming upat ug katong uban ng mga kauban dito. So Dave, tara Dave, kina ka diha? Ha? Ay nagilak ko sus. Nice James shot. Apa? Kailan na to? So saan ako sila sa itong ticket yun? Masama ko. Support beginner. Mana mo tara? Ninyo na ka? Nakita ba? Ano pa maka na ninyo kadugay na sa muya nagbulag mo? Ha? Labi-dabi. Sino iglesia mo? Asa yung labi-dabi dapat gipali yung Wala for the boys only maniron nga nakaw. Kiligid. Ang kanay sa kanan nimo, iyaha okay deal, ikarga sa kanan kaya kayo. Karga mga 20 ka to no? 20 ka sako. Ding 15 daw.
bisan pag maabot. Bisan pag magsakinan to stirlon ron, ikarga. Dapat makarga ka sa para dito. Uy, dapat gikan magkuhan ang kunangatan mo. Asa may mong bugas? Dapat hindi ka magpalit mong bugas. Kisa, Para diri. kisa ingon. Sa chat box, nanto naging No, di ko ningon lang. Kami na naging Son of the Spirit. Amen. Naman na ako kanipon. Lagi po kagbag ko. Basta naman mo, grabe mga naman. Ano siya? Anong DDS siya? DDS? I-share na ko na sa GC. So mga malik mga pare no, humana ang dinner for a cause no, nag-meeting po me after no kay nami buhaton na sa gito part kanang first SDB meeting first kami October 20. SDB meeting pa day o di pa dito alumni no. Nami first. alumni buhaton karon May ay May. Nami buhaton na May alumni 9 no. and First 10. na alumni nga buhaton sa seminaryo no. Apilta kay syempre di man tagikan mga ano man. So nag-program kanina no, di lang wala lang kay ko nag video kanina kay no, daghang kay mga background music no nga masig mga copyright to sa YouTube. Yang ngit-ngit pa jud kayo nya medyo poor ang lighting sa gym kanina. So karon sabay gyapon mi sa mga mga konsihalis ng barangay no, Yorn. Oy, kira kada? Oo. So sabay gyapon mi no, muadto mi sa Casa de Amigos kay magpadayon mi dito sa amuang mga catching up ba mga simpre mga professional naman ito mga kauban no, catch up to sa ilahang mga nahitabo silang life no. So katong mga wala ni join no sa karon na event no sa dinner for a cause sa SDB no, sa itong mga former seminarista diha nga mga kita ni nga vlog kanang adto mo sunod ba daghan kita sa group chat ba tapos pag abot sa final puta gamay ra kay namo oy di ba pila lami mga ano lang gamay lang kay mi sa group chat daghan kita apil po mo sunod ba kay so sa sunod Welcome pagtanan. no, sa sunod apil mo part kay siyempre ay mga Kabski o kalimut ako Kabski mo rin Kabski no pangapil mo pangapil mo mga Kabski kay siyempre no sa diha po tagikan di ba na to kalimtan nato ang kung asa tagikan no. So medyo weirdo niya ako ang vlog karon na medyo na pagka sagol ko ano pagka dramatic Senti kayo ba? Senti kayo. warag ana ba siyempre sakit mo gud sa heart gud nang daghan kay mo sa group chat tapos pag abot sa finals pa puta gamay ra kay mo asa na mo di asa mo di busy kay mo ha still lang kami manggani nga na pa may mga manager naman eh ha mga kuya man eh mga di basta-basta ni sila pero ni apil magani gihapon. Kitang tanan adunay kanya-kanyang experiences sa kinabuhi nga dili makalimtan bisan pa sa paglapay sa panahon. In my case, ang seminaryo nagpahinumdum sa akong mga kaagi ug sa akong gigikanan. Indot ning feeling nga welcome gyapon ka sa seminaryo bisan pag lahi na nga linya sa kinabuhi ang imong gipili. Sa tanan nako nga mga fellow former seminarians nga wala maka-attend karon, unta makalugar mo puhon sa pagbisita sa SDB, ang atuang second home kaniadto. You guys are always welcome. Jesus, Mary, and Joseph.